ko nimo gibiyaan kay wala pa man tiga nagsakpan. Bisag pag imo ko masakpan, dili ti ka kaya biyaan. Nga na imong gusto ako na imong palayo sa imo. Sige, lakaw ron kay hurot yun ng gamit ni mo ron. Oh, mulakaw ko kay wala ko kasabot sa imo. Lakaw gyud day ka ha. Kay! Balik na rin. Nagmuday ko. Kalasgaw ng pamilya, pati ako ha, nadamay na ko sa inyong away. Wala kong ganahin ni mo lang. Ha? Dito ka lang ang ka. Bisa may di mo tukara lang. Talagsara kay kamuli dire. Mao kay tagsara ko muli no kay managkamot ko para sa tuwa. Naning kamot. Basin lahi na imong gipaningkamutan diha. Pagilom, advance ra ka magunahuna. Advance ito na babae ka no. Kasi may nakagusto ning daggoya nga ikaw ra man ilad ani. Mga igsoon ko, kanang inyong pamuyo, butangin na kalinaw. Ay lumaos. Baba ni mo. Tanawa oh, bagurang ko nagingon, naglalis jud ay. Kini ingani ng pamuyo. Gubot yo kay ni basta dili makasinabot. O lagi ba? Mo na resulta sa dili hinimba. Basta ha, di ako gusto nga matrabaho ka. Usa man tong kaon di ko mo trabaho. Pangitaig paraan nganong ako imong iminyuan. Paitan ni kinabuhiya oy. Dili mo tanong gusto ni minyuan. Yang ano ako man imong iminyuan. Napugos ra gani no. Hoy mga igsoon, kanang inyong kainit sa inyong ulo, butangin na kalinaw na yung kasing-kasing. Paghilom pastor ay pagapil-apil sa mga problema. Wala man sa ingon na nagapil-apil ko, ang ako lang ba matabagan mo kay para mahapsay na inyong pamuyo. Nawa oh. Siya pinaigan mo suko. Ay pagsuko-suko pastor, wa may kasuguan na mo nga magtambag-tambag ka sa mga. Wa mo ko nasoko. Una resulta ninyo kay di naman gud mo kabalo mo tawag sa kinitasan. Damay-damay yun pa rin mong katasan. Mura po kag perfecto. Di man ko perpekto pero annam ko mutabang ninyo. Usa pa, kaya man ta mo tamagan. Dili na pastor, okay na. Dili na mo kinali mong tabang. Sige, lakaw na dito. Aw kamo, og dili mo mimino sa kuha isip mo sa kapastor. Di po na ko go na kung lawas oy. Mulakaw na ko. Mas maayo pa na pastor nga muhawa ka. Aw bahala mo dira. Padayon ang kainit sa inyong ulo. Unsa man lab, mulakaw ka o diri ara ka. Oh, dili na ko. Pero ay pagdahong makakaan bata. Unsa man ay mo sige cellphone rapper. Ganiyara ko nakabantay ba? Unsa man nakay ka chat lain ra? Oh, mauna. Mag-cellphone ra ganita, dudahan na ta. Kisa may magduda na nga sige ngisi na magatubangan ng cellphone. Magbote og sige ko katawa ning cellphone. Oh, ang pasabot ana nakay gikilig-kiligan ra. Sos, ning ana tayo inyong huna-huna. Adi jud, naagyo kay laki. Naara ko'y laki, dugay na ti kagibiyaan. Oh, wa pa ko nimo gibiyaan kay wala pa man tiga nagsakpan. Bisag pag imo ko masakpan, dili ti ka kaya biyaan. Nga na imong gusto ako na imong palayo sa imo. Sige, lakaw ron kay hurot yun ng gamit ni mo ron. Oh, mulakaw ko kay wala ko kasabot sa imo. Bahala to sila og di sila maminaw nako. Bahala na ka dra. Kani pong pamilya ha oh. Gubot pa sa lukot. Lakaw gyud day ka ha. Kay! Grabe ning pamilya ha, gubuta. Nila ada pug batasan ng bayhana oy. Oh, mao na kay masuko man kag biyaan. Na, ang mga gamit kay panglabay na. Mo na makasamot og buisit silang pamuyo. Bisag ako naman, dili ko magdugay ng bayhanoy kangila og batasan. Laya sa gyud ko mong ayaw ko gugod-gugura ha. Yaan gyud ko nimo ha. Oo, amo-amo gyud kang bayana ka ba? Kung mabuak na ikaw nagpalit ana. Unsa man, mulayas jud ka? Buo na akong desisyon, maong bahala na kada. Kana layasin na. Kisa man po mag-istay ng batasana ng bayhana. Imo jud kung pasukon ha. Nagbalik na rin. Nagmuday ko. Kalasgaw ng pamilya ha, pati ako ha, nadamay na ko sa inyong away.